tanawon. Ay, nanguha magpagkaon. Lami ang gini mo tanawon, oh. Basta mabuylo kagaon. Kaon lang mo ha? Medyo ka mabuylo kaon ko na doy kayo. Awa ko si Nina, perti ng gamayan, nilapad ng tiyan. Jesus, pagbukat sa dito ka, kaon pa. Sige, oy, gutom pa ko. Uy, ano nga pa man ka nakailis? Sige, pagani ko panukod o, tanong. Asa namang orasa, be? Kunta orasa mo na ka ron. Sabi, sige, sugod-sugod naman si Nina. Ko, Perti naman ko utang. Yan na, be. mabut ka ba? Uy, pagdali, di ha? Sa murang bae nga, sige, kung pangitaw ka ng sinina no, nga luwag sa kuwa, kay perti ng mga guuta. Sang di na lang gud sa utaragod na, dawat bang pagkanaw nga nanambok na ka? Ikaw, lagi dawat nimo, pero ako, tanawan ni mga kaning sa sinina, sa una, di yun ni una ni kaguot, luwag ka yun sa kuwa sa una. Ay, sus, maura man din mong problema. Dali na, pag-ilis na kay mamalit ang sinina dito sa Davao ta. Lagi, hindi mo lagi, gusto ni kong maya. Okay na, lagi na. Sige na, pag-ilis na kay tanawa. Gusto lagi na ako na sa utol ni, gusto no, sa utol ni mga sinina sa una. Sige na, palitan na lang ka na buong sinina sa Davao, okay? Manang suotan na lang yung mga sinina. Dere, bahala, guot. Dali na. Hindi yung madala ng mga sinina. Let's go. O, nalataryo. Tipo, sa manidiing na Davao most wanted. Tara. Isang ko. Ano ba? Stop na ba? Good morning, sir. Yaw sa manikin nila dili mo tingog man. Welcome sa Davao Most Wanted, ma'am, sir. Ano sa ato, Ay, mamili mig t-shirt. Kisay mo suot, ma'am? Imong papa? Wala iba na alaan ako to. Lambya. Oh, na? Ay, na kayo, ma'am mo. Masinod sa style. Makapili mo dra. Oh, di ba? Pamili na. Sure jog ka bisag asa kung pilion diri ah. Sure, ganito mo. Pamili na diha. Puti ka may naghahanap nindot ani oy. Kani. Kani. La, kini ako mga gusto bay mga oversize. Na, nindot yung design. Di ko nag-igaw og tila. Pisa, katay lang ha, mamili sa diri ah. Han nagapilian oy, halos man tanan nindot. Kadaghag si Nina, oh. Siya ragwa kay mapili. Kani, tingnan ako ni. Nice to siya, pero pamili sa... Oh! Stigoy! Finest black. Perfect! Hey! Palitan na tayo na! Ay, tempa sir. Pero gusto ba ko mapalitan ni ba pero nakalimot mo ko asa ni Dapita. Sir, makita niyo ang Davao Most Wanted diri sa corner Kawayan Drive, Matina, Davao City at the basement building. Ah, tama din no, pero pwede ta makapalitan ni online. Sa pareho na nang sa Facebook. Na, sir. Na may Facebook page, Davao Most Wanted. Direct message na lang sa mga page. Ah, sige mo, salamat. Anja, satisfied na ka? Happy, uy, sulit ka. Ayun, di na ko alkansidriya sa mga sinina ipamalit sa kuha. Kaya di man mo mapugan ng sige kaon, sa sinina na lang bawion. Ay, pwede naman dahil sa sanina bawion. Kaon na food ko. Hoy!